So what's up mga katutog? Mayong untag sa inyong tanan diyan. Hinahot na nasa mo maayong panagaway no. So karon, kilaw nagloko na kun tiyo. So karon dire may mamaling. Dire, singa na magbaling dire, di man din nilalim magbaling di ay. Yursahan man dayon eh. Kahit na magbaling mga katoto eh. Gagmay, saya daw. Gagmay kayo. Dato kayo po. Nabi anak sa kwad. Inahan sa, muna inahan sa bangos kini. Muna inahan sa bangos. Saan sa tiyo bangas? Dili. Oh. Bangas. Pangalagi bangus. Yes, naog-naog. So, tarawan ng mga katoto ha, kung saan pagbaling. Isod man din magbaling mga katoto. Luyan ako. Gusto bang ikusat? Lalong pa, biya pa. Itaas ang bukod niya. Datang kaya lalong ka. Ay, korek. Kuwaito. Ipo ka. Pisin na. Okay na? Okay, kuwain na ha. Lalong pa naman sa nidudong ng kabaloy. Wow! Wala, nice ko sa laki ito, boy. Ay, kok, hiktaning pisi sa taas o sa ubos ko para mabulsa siya. Ay, ako ilang mi dapat tama. Ini dapat ano ha? Balin diri. Duyan. Uy, namaak. Ya. Yung larong. Pa, naong na po. Hindi na buslot. Sinabi di apel mga kayo. Lalagi do ko. Ayan. Balik eh. Balik. Dito na po ta. Alay. Dan na pa. With alimangus. Tulo. Ilalong binahakol. Duyan. Ilang yun. Duyan. Oh, dali gol. Siapa gol? Kuat. Hubbas kayo bay. Ada na taron. Dito daw. Nagyan mo to lang sih. Aduh, ya tong pare ba eh. Sabay siya. Sayang. Tadi kita mau gawa. Gago! Ayaw. Wait. Eh.
Video rin, naka-on na rin. Eh, balik na punta, kanan na punta. Gataw eh. Tara, Pig, bago ka rin. Pari pa ng bro? Hindi pa try dito. Gani ni Lulong mo dalag jug planggana. Unsaon ko niya ng planggana? Kasi, Lulong. Na. ay alom. Ay, lusot ang isda. Luksok na rin eh. Luksok di ako, lusot. Yan yung kabukaran. Naligo ka ma? Naligo ka? Murag wala man kay may kuan. Ning suksok to si Muhammad kung makanaligo. Suksok sa ilalong nila diha ba ning anak. Ilang tuloy pa kita ang alimango. Ilan ba din? Ay pag anang istorya nimo. Loy nga lood. Putbulon pagabana. Mao man naguan kay si buto na to na. Kanang makuan day nga isda dili na yapil kanang mabulon. Apiloy. Okay pa, kung sa'yo masulti rin mo karoon, kumahal kayong gasolina pa, kung sa'yo masidaan mo Ay, karoon. mauli, matiligan na rin sa daanan ni kay. May na kay, way bayad. Di ba ni pinalit? Hindi na sidaan mo. Ay, mantili lang kitag bangus, bangos, lokon, limango. Asa may limangon ni mo? Ay, yara. Kung sa'yo pala sidaan na pa. Mahal pang gasolina na pa. Taas ang gasolina, pwede lang mahalas ng paliton. Mantili lang talang sa dana. May na lang ni. Wala in sudan. Sidaan na mo. Mga krisis pang gasolina ni. Payat pa niya siya, payat.